Mga kaigsunan, atong hisgutan karon ang kaagi sa simbahan sa Pilipinas. Unsa may rason sa pag-anhi sa mga Kastila dinhi sa Pilipinas. Sa tuig 1479, ang mga gingharian sa Aragon o Kastili. Sa katapusan, nahiusa ra gayud ubos ni Fernando o Isabel. Ubos nining hiniusang kusog ni Fernando o Isabel, ilang nailog og balik ang Granada. Ang kombinasyon sa pakigbisog sa gahom para sa kahimayaan sa Dios o kahimayaan sa Espanya, nakapadasig kanila sa pag-anhi sa Pilipinas o sa Amerika. Ang pait nga kasinatian sa Espanya sa Granada, nakapadasig kanila sa pagpasakop. Ang katuyuan sa hari o reyna sa Espanya mao ang pagsangyaw sa Kristyanismo. Si Magellan nagwali ngadto kang humabon og sa mga Cebuanos di naghimo sila kasabutan sa panaghiusa sa tuig 1521. Sa dihang ang Espanya nakahukom sa paghimo og permanenteng puloy-anan dinhi sa Pilipinas. Si Miguel Lopez de Legazpi giubanan sa grupo sa mga Agustinian nga kaparian aron sa pagsangyaw sa husay og hingpit nga paagi kaysa pamaagi ni Magellan. Si Legazpi og iyang mga kauban miabot sa Cebu sa tuig 1565. Ang iyang mga sundalo nakakaplag og imahen o rebulto nga mao ang gasa nga gibili ni Magellan niadtong 1521. Ang mga Franciscanos miabot niadtong tuig 1578. Ang mga Jesuits sa tuig 1581. Ang mga Dominican sa tuig 1587 o mga Recolitos sa tuig 1606. Ang Pilipinas nahimong Kristiyanos ubos sa kasabutan tali sa simbahan o sa gobyerno nga gitawag og Patronato Real de las Indias. Ang Patronato Real gibase sa siri sa kasabutan nga gipirmahan sa Santo Papa o sa monarkiya sa Espanya. Nagsugod sa pagmando nila ni Fernando o Isabela. Nagpasabot kini nga ang Espanya maoy moabaga sa tanang galastuhan sa pagpadala og misyonero sa Pilipinas o magsuporta kanila samtang nagsilbi sila. Sa laing bahin, ang monarkiya sa Espanya nag-angkon sa mosunod nga mga katungod. Una, ang katungod o pribilehiyo sa pagtukod sa mga relihiyosong grupo nga nagpadala o mga misyonero sa mga teritoryo kang kinsang ebanghelisasyon sila ang responsible. Ikaduha, ang katungod o pribilehiyo sa pagtugot kung kinsa ang mga misyonero nga ipadala o ipabilin dito. Ikatulo, ang katungod o pribilehiyo sa pagtudlo ngadto sa Santo Papa sa tanang naghupot sa katungdanan sa pagkaobispo. Ikaapat, ang katungod o pribilehiyo sa pagdason pinagi sa viceroys o mga gobernador sa mga pagtudlo sa kura paroko nga gihimo sa mga obispo. Ikalima, ang tungod o pribilehiyo sa pagtugot o pagpugong sa mga komunikasyon nga ipadala ngadto sa mga hingtungdan. Ikaunom, ang katungod o pribilehiyo sa pagtudlo sa mga panggobernong buhat ngadto sa mga empleyado sa simbahan, labi na sa mga pari, sa mga pananglit sa paghimo sa listahan sa mga buhis, pagdumala sa munisipal nga eleksyon,
o pagdumala sa publikong trabaho. Si Philip II nagbahin sa mga isla ngadto sa mga misyonerong distrito o naghatag sa matag reliyosong grupo sa ilang kaugalingong pamaagi sa pagsangyaw. Sa mga Agustino, gipadumala ang mga probinsya sa kinatung-an o habagatang Luzon, daghang bahin sa Panay o ang syudad o isla sa Cebu. Sa mga Franciscanos, ang mga teritoryo libot sa Laguna de Bay o Camarines Peninsula. Sa mga Dominicans, Bataan, Zambales o ang mga probinsya sa amihanang Luzon. Sa mga Jesuits, ang Visayas, Mindanao o daghang parokya sa Tagalog Region, labi na ang probinsya sa Cavite. Ang amihanang Mindanao sa Kalahian gipadumala sa mga Recoletos. Ang mga misyonero gikan sa Espanya naglawig sa kadagatan sa daghang mga bulan. Naganto sa sakit ug daghang nangamatay samtang nagpadulong sa Pilipinas. Ang uban masakiton sa ilang pag-abot sa Pilipinas. Ang mga unang misyonero wala lang magtudlo sa katawhan, may tungod sa Dios, apan sila usab naisalmot sa pagpauswag o pagpalambo sa kanatibuk ang aspeto sa katawhan. Usa ka Franciscano, lay brother, nga mao si Fray Buenaventura de Rincon sa tuig 1594, nagsulat nga tungod kay walay mga kagamitan sa paghimo sa dalan, iyang gigamit ang iyang makamot aron pagtudlo sa mga tao sa paghimo sa dalan sa Laguna. Ang mga misyonerong pari sa ilahinay nakahimo sa pagkakabig sa katawhan sa pagpuyo nga duol sa matag usa og natukod ang mga lungsod. Sa Kalahian, mga health clinics og eskwelahan, tulunghaan gitukod sa mga lungsod og barangay. Gitudlo usab ang leksyon sa katesismo. Sa sinugdanan, walay mga libro, gihimo lang nila ang oral o binaba nga pagtudlo. Ang mga eskwelahan nga kabilin ni adtong panahona mao ang San Juan de Letran, Ateneo de Manila, University of Santo Tomas. Ang mga hospital nga San Juan de Dios o San Lazaro kabilin nga nasakop niadtong panahona. Ang Mindanao ug Visayas naganto sa labihan sa matag karon og unya sa pagsulong o pag-atake sa mga bandido. Kada tuig daghang mga simbahan nga gikawatan o gisunog o daghang mga Bisayang Kristiyanos ang gipamatay ug ang uban gibihag aron himuong ulipon. Palaran ang mga lungsod sa layong kasadpanan sa mapananglitan sa Misamis Occidental sa pagkakaron. Din si Father Jose Docos S.J. mao'y nagdumala sa operasyon military sa pagpanalipod sa Jesuit nga mga lungsod. Kini ug ang mga musunod nga kadaugan nakatabang sa pagluwas sa Kristyanismo sa amihanang Mindanao. Mga 2,000 ka mga bandido miatake sa kuta sa Iligan ug nakig-away pag-atake sa kuta. Ang kuta nalipod ug maayo sa iyang kaugalingon ubos sa pagdumala ni Father Docos. Usa ka taong dungganan o nakasunod sa kaisog, sanglit, anak man siya so sa ka maisog nga kernel. Ang mga inhustisya nga gihimo sa mga Pilipinong gisumbong sa mga misyonero ngadto ni Haring Felipe II. Ang hari naghimo og usa ka dekreto nga nagdili sa paghimong ulipon sa mga Pilipino. Walay magialamon o mahuna-hunaon nga reliyoso nga magtinguha sa paghatag, sa pagpasaylo, pagbunyag o pagkasal, gawas kon iyang hatagan sa kagawasan ang iyang ulipon. Ang labing unang obispo sa Pilipinas niabot sa Manila sa tuig 1581 nga nagdala sa dekreto ni Haring Felipe II. Sa iyang pag-abot, nagpatawag siya og synod. Dako kaayong meeting sa mga kaparian
aron paghimo og usa ka dekrito. Ang mga Pilipino kinahanglan tudluan sa Kristyanismo dili sa pinulungan nga Kastila, kung dili sa ilang kaugalingong mga pinulungan. Usa ka Jesuit, si Father Raymond Pratt, sa tuig 1598 nagsulat nga ang ilang pagpakabana dili mao ang gidaghanon sa nagpabunyag, kung dili nga ang matag tao andam na ba nga mudawat sa sakramento. Sa samang bahin, ang synod nagpahinumdum usab sa mga encomenderos silang katungdanan, naghatag og importansya sa ilang obligasyon o sa tinuod nga katuyuan sa encomienda. Ang encomienda dili usa ka paghatag sa yuta, hinunua mao kini ang katungod sa pagkolekta sa buhis o pagpangayo og serbisyo gikan sa mga lumad sulod sa usa ka teritoryo. Kining maong pribilehyo hinatag sa hari pinagi sa gobernador o viceroy, nagpahamtang sa pinugos sa mga obligasyon nga pagatumanon sa mga enkomendero sa ngalan sa hari sa Espanya. Gihimo kini aron pagwagtang sa mga abuso o inhustisya. Dihay sulod nung crisis mahitungod sa disiplina sa mga misyonero sa pagsugod sa 17th century. Sa dayag ang hinungdan mao ang pagpaspas nga pagsulod sa mga tao nga Kastila nga ang kagikan didto sa Mexico. Diin kadaghanan kanila mga sundalo ug diliangay sa reliyosong kinabuhi. Adunay pagtaas sa mga reliyosong pag-abuso nga nakadaot sa mga Pilipinong pari. Si Father Burgos nakig-away alang sa katungod sa mga Pilipinong pari o ang panagsama sa mga Pilipino o mga Kastila. Ang sunod nga makinasod si Rizal, naningkamot alang sa nasudnong dignidad o katakos sa kagalingong pagdumala sa mga Pilipino. Sa 19th century, adunay pakigbisog batok sa pagkagawasnon nga maoy nahitabo sa mga simbahan sa nilaing dapit sa Europa. Sa tuig 1835 sa Espanya, sa mga pundok sa mga taong mabangis, nisunog sa reliyosong balay sa naglalaing syudad sa Espanya, nipatay og daghang reliyoso og nagpapahawa sa mga Jesuitas. Ang mga Jesuits or Jesuitas gibalik sa Pilipinas sa tuig 1852. Kung unsay hitabo sa Espanya, kiniusab nakaepekto sa Pilipinas. Daghang miaging mga panghitabo ang nag-andam sa paggabugto o katapusang panagbulag tali sa Pilipinas o Espanya. Pipila niini mao ang Cavite Mutiny sa tuig 1872, ang pagbatay kang Gomez, Burgos o Zamora o Gumbursa, ang pagguyanap sa Masonria o mga propaganda batok sa kampanya sa reliyosong grupo. Ang singgit sa kagawasan sa Balintawak sa Agosto 26, 1896 ug ang revolusyon sa probinsya sa Cavite nakadugang sa pagbugto sa relasyon. Daghang mga pari, maayo og daotan ang gidakop ug ang uban gipatay. Ang PAC or kasabutan sa Biak na Bato sa Disyembre 20, 1897 adunay usa ka artikulo nga nagkanayon alang sa pagpalagpot sa mga reliyosong grupo. Duha ka tawo ang adunay importante o minungdanong papel sa pagpadali sa pagbulag gikan sa simbahang Katoliko, Father Gregorio Aglipay o Isabelo de los Reyes. Si Aglipay usa ka kanhing pari apan sa kalahian na excommunicate, usa ka Ilocanong pangulo sa gerilya. Sa Mayo 1901, misurrender o nanumpa siya pagpakig-anib sa mga Amerikano bisan kung siya excommunicado pa. Si De los Reyes usa ka padre di pamilya nga Ilocano usab, na preso didto sa Espanya bunga sa revolusyon
sa tuig 1896 o iyang gisalikway ang doktrina Katoliko pabor sa iyang kaugalingong Fundamental National Theology. Sa Enero 1902, 17 ka mga Ilocanong pari mipirma og ultimatum ngadto sa Holy See o Santo Papa, nag-awhag nga ang tanang posisyon sa simbahan pagakoptan lamang sa mga Pilipino, kay kung dili sila paminawon, magtukod ng maghimo silang kaugalingong simbahan. Kining maong pangayo na hitabo human sa Treaty of Paris sa December 10, 1989. Usa kadto kakasabutan sa Amerika ug Espanya, diin gibalhin sa Espanya ang kagahuman sa Pilipinas ngadto sa Amerika uban sa pagbayad sa 20 milyon dolyares isip lukat. Ang Treaty of Paris nagkalugan sa pagputol sa patronato real, apan ang simbahang Katoliko dili makatugot sa gipangayo ni aglipay o kauban tungod kay ang simbahan universal o makailapon sa tibuok kalibutan man. Sa pag-abot sa mga bag-ong obispo gikan sa nakilaing nasod, ang simbahang Katoliko sa Pilipinas nahimong labaw nga makailapon. Daghang grupo reliyoso nga misulod o miabot sa Pilipinas, pananglitan ang SVD sa tuig 1909. Din sila karon ang nagdumala sa University of San Carlos sa Cebu. Ang mga Franciscan Missionaries of Mary or FMM sa tuig 1912 ang nagdumala sa Stella Maris College sa Manila o sa Oroquita City. May kagsunan, di na kita kutob o atong ipaminawan ang bubu nga kasaysayan sa simbahan dinhi sa Pilipinas.